ng atong ebanghelyo is highly, highly theological. Laom nga pagka pagtulunan sa Ginoo. Nakasabot mo ani? Ningon si Kristo, ako ang dalan. Maunay ang giingon sa una na itong nabatian. Niya, ang muari ka na ako, iya ko nung hatagan o kinabuhi nga way katapusan. Karon iyang giingon dire, walay muari ka na ako, gawas kon siya, sa tingin niya dire, gawas kon ang amahan nga nagpadala ka na ako, magdani ka niya. Sa ato pa, kisa may nauna, si Kristo o ang amahan? Kisa'y nauna ba nga sa atong kinabuhi, si Kristo o ang amahan? Mas nauna ang amahan nga sa atong kinabuhi. Kay danihon man o sa atas amahan, aron tamuduol ni Jesus. Nga napag-isigikot diri nga, niingon ang mga propeta, ang tanang tao, tudluan sa Dios. Ana, sa to pa, wapa si Kristo moabot sa tong kinabuhi, tudluan atas Ginoo, nga ang mamati sa amahan ug makakat-on kaniya muari kanako mo na ingong Kristo. So kini di ang pagduol sa Ginoo mga igsuon, dili di ni ato nga kabubuton. Dili ni, kung kita lang di kita kaduol sa Ginoo. Ang kanilang pagduol sa Ginoo bunga ni sa atong pagpamati sa Ginoo nga nagsigig tudlo nato sulod sa atong kinabuhi, sa atong hunahuna o sa atong pagbati. Di ba na amang ginaingon nga, kanabang murabita kag danihon, danihon ka ba? Yung ka, lahi man akong bation kung to ako simbahan. Muraman o ka ng sana gaan, inighuman, amo ato na kusigi simbahan, kana mo na ipagbati. Or, maingon sa ka, muraman ko o magiyahan kung unsay maing buhaton, basta magsigi kong basa sa Biblia. Lahi magsigi kong basa o kaning mga sinulat sa mga politika or mga aning mga newscaster na magsiging highlight, aning mga violence, kaning away, mga marites, eh, lahi man mo ra magbugat akong paminaw, ah, magsige na kong basa sa aning kuan, Biblia. Hangtod yun, paduol na yung kas Ginoo ni Kristo, mo na, mo end up yung ka nga magpabunyag. Magpabunyag ba? Mo na ang hitabo sa unang pagbasa, ang yunoko. Wapa mo abot niya ang bunyag, sige siya basa. Kaya ganahan man siya maminaw sa, marabag doon na siya bation ba nga magbasa sa pulong sa Ginoo. Wa siya magbasa ng newspaper pag uli niya, ang Bible. Pero wa kayo siya kasabot. Moto ang Espiritu Santo nga mo'y nagmando sa kinabuhi na ni Felipe, usa sa mga apostol ni Kristo, ingon, gugda ng karwahe, hiner, mudagan karwahe, labi nagdaghag karga. Siya, dagan na dito niya, abay ng karwahe. Ah, sunod lang po siya, Felipe. Hangtod, nangutana ang katong yunoko. Ayang ipangutana, kasabot ka na imong gibasa. Kung saan pagkasabot na ko, guway mo pasabot na ko. Ah, hangtod, ipasabot niya. Haniingon yun ang yunoko. Niya, bunyagi ko. Una, mahingon ang uban. Og sundon tanin maong paradigm, moingon dayo nang uban. Niya ayaw na bunyagi ang bata kay wa pa man nakasabot. Ano? Sakto dili. Sakto eh. Kun kani nga maong paradigm. Pero doon naman sa giingon si Kristo, si Kristo na hangga sulti. Ah, katapusan dayon niyang sakas langit. Na sa Mateo chapter 28. Ingos Kristo, bunyagi ang tanang katauhan sa tibuok kalibutan. Muna siya. Niya ka na imong anak nga, bagong gianak, unsa muna, itoy o tao?
Oh, mo bunyagi man ang tanang katauhan. O di, natao naman na mo. Tatang imong natay, adlaw natauhan. Kaya mo, atong pagkatao, pag-anak na to, o ana, ibawa na, tao. O ana, bunyagi ang tanang katauhan niya. Ang sumpay, og tudlui sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So, diha dapita ang koneksyon. Pwede ra bunyagan ang gamayng bata, pero tudluan yun sa tanang gisugos, gino? Ang nakaapan sa gunato, mubunyag, inighuman, kaon og inom raman. Nga humanda yun, di naman tudluan sa sugos, gino? Ato mang tudluan sa atong sugo. Mauna ang resulta, di mo tuman, kusi dayon, nganong wa ka mang limpyo, nganong wa ka iskwila, nganong nahagbong ka. Ang ato naman ang mga sugo, di naman na sugos, gino? No? Karon, kumusta man ang inyong kinabuhi? Saan? Nagpatudlo mo sa Ginoo o wa? Kusog ba mong maminaw sa pagtudlo sa Ginoo? Bisag wa bunyagi, mutingo ginang Ginoo. Nga naman, sa Book of Genesis, gibutang ginito, atong himuon ang tao sa atong larawan o kasamahan. Isa to pa, bisan pag kanang mga, kanang atong gitawag o mga terorista, kanang mga tao ba nga wag yun, di yun katoliko ba? Gani, masuko pag yun katoliko o kristyano nga relihiyon. Sa kinailadman ana sa ilang kasing-kasing o maminaw lang gina sila, dili nila pa tuyangan ang ilang huna-huna, makabati gina sila sa Ginoo nga musulti nila nga mauni buhata kay mauni maayo. Unsa may mga basic good nga ang tanang tao kay bawo gyud ani. Bisag unsa pa? Unsa may basic good? Preservation of life. Kana bang wa gitao bisag wa ana nimo tudlo eh bisag kanang gamayng bata. Kamao ginang mo preserve tanawang bata inighikap niya sakit ang sa may buhaton sa kamang-kamang pa na muli kay gina siya usahay mo hila mao na ilang way of defense hila kay preservation of life ang nakaapan lang kung sudla na tagyawa ang atong buhaton I preserve my life by killing your life mao na ay kuyaw nga mudagan na mo na karon sa atong paminaw aning atong mga politicians og magsangyaw na sila unsay maapil puntang kaming mga pari musangyaw na sila aron munindot ang ilang image ilang buling-bulingan ang image sa ilang kaatbang no kabantay mo mao na sila yung mga yawanon. Kana bang magsigi og buling-buling sa ilang katawhan aron munindot ang iyang image. Pareha sa tingali na nimo, basig nay uban manogo, masuya mo sa iyang kaatbang balay nga nindot kay pagkapintal ang kural, magsugo siya og mga buangon, bandali na ninyo aron mas nindot ang ako. Ah, wala wiris-wirisan dito sa mga buangon o kanang sana kanang pintal, siritan. Habati na kayo iyang kural. Ang imo na mo imunindot. Naamta na. Di ba? Natay kinaiya. Kanang gitawag nato sa Pilipino o crab mentality. Kanabang kabyunan tika para patas ta. Libakon tika aron patas ta. Na, kanapadar siya no. May kanang mubaligyag slat. Gibulsa man na niya. Ano? Yatoo rin kag naanas project. Oy, kawatan at padersyano. Pila ka na kamilyon ang gikawat anak diha ng kulikta. No? Ana. Harun mabati. Niya, sa may buhaton. Huwag na ay mo, murag mo kabyo na to. Sa may itong buhaton. Muadto ta ni Kristo. Mauna ng panahon na nga si Kristo mupakita nato sa iyang tinuod na gahom. Una si Pilipi,
nilikay siya sa kadtong mga tao nga buot mo patay niya dito sa Jerusalem, pero nagsunod siya sa Espiritu Santo. Unya kay nagsunod man siya sa Espiritu Santo, ang nahitabo, naghimo siya, padayon siyang naghimo sa gusto sa Ginoo. Na murabag ang iyang kahadlok na likay siya dito sa preservation of life man, likay siya dito pero wa siya mahadlok nga mupadayon sa pagbuhat sa buhat sa Ginoo. Munang ako nang balik-balikon kining mga magtiayon, ang kuan gyud ang ato yung ma-appreciate anang inyong kinabuhi, kana gyung moingon sa kasakit o sa kalipay, di ba? Ana sa kahamugaway o sa kapitos, sa panangusa, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Ah, mauna padayon yun. Dili rason nga gisakitan ko, di na kong padayon. Ug mauna ang giingon ni Kristo, ang mukaon kanako may kinabuhing way katapusan, ug ang akong ipakaon mao ang akong unod. Kani tulog karon kay ni siestanan, ang iyang ipakaon ang iyang unod. Ang atong common interpretation ana kitang mga Katoliko kay bao naman taron tungod kay ana man tay sakramento, ang kaning pagkalawat nita lawas ni Kristo, unsa ito bag? Kusga. Oh, mao na siya. Nya kaon din ka. Abots gawas, libak dayon. Una yon paglibak ang nagbisa. Asahan. Muna inyong gibuhat dili. Adili. Nig abots balay, wap agani ka pamahaw, gayaw-yaw na. Ngadtos mga anak, mga apo. Muna inyong gibuhat. Wa na mo tingog ay. Mauna, ang tinuod ang pagkaon sa Ginoo, ang tinuod mga pagkaon, dili ang pag-ingon lang amin. Naingon bias Kristo ang akong unod, flesh. Unsa may gibutang sa unang chapter sa kang Ebanghelyo ni San Juan. Kani chapter, kuan man eh? Chapter 6. Ang chapter 1, niingon si San Juan, ug ang pulong nahimong tao. Sa in English na siya, giingon pagsulti, and the word became flesh. Sa ato pa di ay, kung maingon si Kristo, ang akong unod, mao'y akong ipakaon, pasabot ana, ang iya din ang pulong na gisulti. Kaya ang iyang pulong, nahimo namang flesh. Muna kung mukaon tanya, maingon tang amin, pero magsalikway tas iyang pulong, wa na ikapuslanan. Wa yun. Nag-ingon dahil si Kristo, nga pagyaw-yaw mo sa inyong mga anak. Naingon? Naingon dahil si Kristo, nga sige mo, huwag ka ng panglibak ka ng inyong mga silingan. Naade na, pulong din ng Kristo. Naingon dahil si Kristo, nga pangural mo sa inyong balay. Naade na. Naingon si Kristo, nga paningil mo ng utang. Naade na. Naingon dahil si Kristo, nga ayaw mo palit og slat. Sa may giingon ni Kristo, ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Ana, di ba? Unya, kaya nga tong simbahan karon kabos man kaayo, nagkinahanglan man og 50,000 kaslats. Di ka mo palit. Di, wana. Wana ka mo sunod sa pulong sa Ginoo. Ginutong tanin kwarta pa di. O, ang pulong sa Ginoo, ngayong Ginoo, hatag yung tanan. Ikaw niya, mamatay ko kay wa ko'y kaon. Ingos Kristo, bulahan ka tong mamatay, uban ka nako, kay mabanhaw sad, uban ka nako. Di ba? Napulong goda niya. Ingon siya, kinsa tong maniguro pag amping silang kinabuhi, kawadaan ni ini. Katong maniguro ba pagluwas ba sa kinabuhi, kawadaan ni ini. Apan ka tong magpakamatay, alang ka nako,
makabato ni ini. Ya alang din as Ginoo padir palitag slat para ni simbahan. Ang Ginoo man na. Maobitaw sila si Felipe, sila si San Pedro ug ubang pang mga kauban, apil na si Pedro Kalungsod, Lorenzo Ruiz, nagpakamatay para sa simbahan. Literally, nagpamartir para sa simbahan. Ug kaning atong paghatag ug tabang sa simbahan ug sa katawhan sa simbahan, mauna nay pagpakamatay ug makalipay na sa Ginoo. Muna na ang pulong, muna na ang atong pagkaon, nya dili na ta mga matay tungod ana. Tanawa ni Rong na naggubat sa ilang mga pulong, nagpinatyanay, tanawa ang mga naong di na magtinagdanay. Hasta diha sa mga group chat, na group chat sila, kay grupo sila, group ba niya, naapil ra ba sa group chat, niya, huwag akong basahon ng ilang communication, kasi gigaway kay lain-laing partido, na huwag kanin, mga matay, gining relasyon, ani madugay, eh, sige magyog, adili, oy, sayop ka, ayaw sa diha pagkuhan, kabugo sa nimo, eh, ana, hangtod karon ingin ana lang yapon ka kabugo. Ingon sa ngusa, o ikaw, bright man ka kang, ano mao na imong yan? Ingin ana, good. Hasta gun mga banag asawa na nag-away. Nga naman, di naman si Kristo ang ilang tumong, ang ilang naman kaugalingon. Di naman si Kristo, di patay yun. Tanawa ng asawa nga luwason niya iyang kaugalingon, siya ragi kaon-kaon sa iyang sweldo, di niya ihatag siyang bana, niyang bana sad, siya rasi pahimo siyang sweldo, di sad ihatag sa asawa, kung siya mahitabo ana, sa madugay, sa madali, patay gina ilang relasyon, uga ka na sila mga naong, pero kanang maghinatagay yun, hinatagay yun sa sweldo, maghibawa na niya, dungan sila kaon sa ilang kinitaan, ah, mag-anam nagkanindot ang ilang kuan eh, relasyon, isip pamilya. Oh, kamo, sige mong palitin yung slot. Na naman gano'y isa yung ipalit na to. O, nag-increase kita kada adlaw. O, karon, as of yesterday, nanatay 3,545 nga halin. O, di ba? Pagpakataan. Ay, increase mga 100 ka slots kada adlaw. Nindot na kayo na eh. Di ba? So na ay 100 nga nag more or less 100 katao nga nagpakamatay para sa simbahan, para dinis atong simbahan, makabato na sila kinabuhing way katapusan. O unsa man kinabuhi a? Kinabuhi sa kalipay, kalinaw og katagbawan sa kinabuhi, satisfaction. Na karon paminaw nako ambot sa mga politicians, kinsa karon nila ang duna aning kalinaw, kalipay o katagbawan. Basig na aron nila ang karatol, kasuko, sa pamilain, kahingawa, kahingawa, kabalaka. Sus, luya. Yung mga dato, kaya nastanan. Gitanaw lagi na ko, dinhilang dis ato ba, anang umisa ko, dinilibot-libot, nako, kaning tanang ipangbitay nga mga tarpulin, o gi-convert pa ni into cash niya, ipalit og slot. Kanilang makita na to din nila sa ato ba? Hurot na ni kahalin eh. Gabantay mo? Kwintahan na, tagpila na, kada tarpulin niya. Kutay, tupitin ka na, kutay, gasapaw-sapaw nila na. O ga palang gina nila himuha niya, ila lang ipalit og slot. Or, i-transfer na to. Ipamalit og mga materialis para sa balay. Harun kining nangaguba sa bagyong udit ng mga balay nga hangtod karon guba lang gyapon, ayuho nilang tanan. Silang tanan ng mga nanagan ba? Maglumba silang ayo og mga balay. Ano? Hindi rin man kung gitutukan. So, hunong na lang ko eh. Basig lahi inyong pamaagi. Sige.